Ye ought to be a teacher. Ye have need that some teach you again, which be the first principle of the oracle of God, and are become such as have need of milk, and not of a strong meat. Tanawa. Nga matod pa niya, dal of hearing hantod karon. Nga unta sa panahon, nga unta ka mo nahimo na untang teacher, mahimo na untang teacher. Nagkinanglan pa man mo na pay mo tudlo ninyo pag-usab labi na sa unang principle of oracle of God, and become such a have need of milk and not of strong meat. Gusto niya katulang yapong mga bago pagyapong pagwali, mga milk lang yapon. Imbis teacher na unta, because of that of hearing, mao nagyapon yung giingon ni Apostol Pablo o sa Hebrew, nga matod pa mga tao dal of hearing, wala ang ilang gikinahanglan, imbis teacher na sila, gusto lang yapon sila repentance, unsa pa ng mga kanang gitawag first principle of God, kanang oracle sa Ginoo, kanang pulong sa Ginoo, abin mo unsa ng mga gipangwali karon, hangtod karon naalang gyapon, imbis gusto unta tag strong meat, milk lang gyapon sila. Nga naman kanang mga dull of hearing, kanang wa pa kasabot kamo, kung wa pa mo kasabot, ang gusto ninyo milk lang gyapon, milk. Unsa man ang mga milk? Kanang first principle of the oracle of God. Verse 13, for everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. Tanawa. Wala pa siya ni grow, babe pa siya, imbis gilutas na, dapat mo grow. Kaya nga naman, ang tanan o ang matag usa nga nagagamit o gatas, unskillful. Gusto mo ng unskillful? Immature. Wala inexperienced or unprofessional. Kanang dili professional, immature pa sila ba? Wala gingon unskillful in the word of righteousness. Or he is a babe, kay bata pa man, wa sila kabalo sa ng righteousness. Wala sila kabang kaagan sa pagbuhat og righteousness, mga Christian. Mingon siya, kung pangutan-on ninyo, sa may righteousness si Ginoo be? Antod pa karon wala mong ginagtudlo about righteousness, ang ilang pagtuo kanang pagpangalagad nila is righteousness na. Sa verse 14, but strong meat belong to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Mo nang mga strong ha, ang strong meat hiadto na kaniya belong of the full age, kanang dugay na sila sa pagpangalagad ba. Mo na iyang gingon strong meat na imo gikinahanglan mo na nga kung ikaw mangalagad sa Ginoo, waliya lang gyapon ka na mga milk. Hapit na mubalik ang Ginoo milk. Kababaw mo sana ang mga milk kanang principle, the first principle. At ora nang isgutan na ingon pa niya kanang strong meat belong to them that are full of age. Kanang kung tiguan na unta ka, dili na kagustuhan ng mga gitawag og milk. Even those who by reason of use have their senses. Nga kanang mogamit siya, nga mauna iyang rason, nga di inaano siya ay panabot. Nga naman, exercise it to discern both good and evil. Aron ma-exercise niya, kung saan niya pagbuhat good and evil. Wala ang iwali dapat sa inyo, kanang gitawag og strong meat. Kanang gahi ba? Kanang lisod tuan, o man na, manlugos mong tuo, ganang mga tao, hawa na lang dili, kay nga naman, lisod, gani si Jesus Christ, sa diya nga nisulti siya atong strong meat, iyang gingon, kung saan itong strong meat, iyang gingon, nga kaulan ninyo akong lawas, kay kung di mo makaon, diligid mo mabuhi. Mo ito, nangasungko sila, namiya tanan, mo nang gipangutaan na dahil sila Peter, mubiya po mo, hasta mo, ana lang akong pag-istorya ninyo, mamiya ba mo? O mo nang gingon, mga unskilled, mga God, mga walay experience ba, immature pa. Mo na ang mga tao nga diin strong meat ang ilang gikaon because guwang naman sila God.
Dapat kung ikaw tiguang na sa pagkakristohanon, dili na ka maminaw anang mga abot anang milk, kung sa man ang kanang mga principles, the oracle of God, kanang mga pirmiro ba, mga prinsipyo kung sa iwali sa mga tao. Nga matod pa niya, by reason of use of their senses, exercises to discern both and good and evil. Kanang mga ipangtudlo ba, kanang arong makasabot ka, what is good, what is evil? Una dapat ang iwali kanang pagtudlo kung unsay maayo, unsay dili maayo, dili nang pulong lang sa Ginoo. Unsay maayo ug dili maayo. Nya wa ka kabaw unsay maayo, unsay dili maayo. Sige lang kag simba, wa ka kabaw maayo ba ni? Pag-abot sa tubangan sa Ginoo, pagbalik sa Ginoo, mo nang mingon ang Ginoo, matod pa ni Jesus Christ sa Matthew 7:23. Depart from me, I know ye not. Sa 22 ning sa Ginoo nagsangyaw man ni. Ginoo nagingilin ni, nagpropesiya mi. Mo na gingon sa Ginoo, paawa mo diha, wa ko kailan ninyo magbubuhat og dawatan. Ngano man? Because wala sila ka discern what is good and evil. Mo na ako nagsulti ko ninyo, what is good and evil? Mo na ato ang ma-experience sa mga tao kanang strong meat na ang gikinahanglan. Unsa man ang milk dai kanang principle sa tao ba? Sa Hebrews chapter 6, sa chapter 6 verse 1, ingon pa niya, matod pa niya 1 and 3, therefore leaving the principle of the doctrine of Christ, unsa man ang principle, the doctrine of Christ, let us go on into perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Unsa ato dang biyaan? Tanang mga principle nga magpanudlo diha kang Kristo. Let us go into perfection. Wato ta sa pagkahingpit. Not laying again the foundation of repentance of the dead. Dili ta magpabilin anang mga pundasyon may tungod sa repentance gikan sa patay. Dead works and of faith toward God. O kanang pagtuog ngadto dito sa Ginoo. Di na ito na hisgutan ng gitawag og mga repentance nga magrepent nagapunta magrepent ang ato ang karon kanang mga umalabot nga paghitabo unsa matong buhaton karon asa man ta pag moabot na mana ako sutiyan ta mo kung asa ko ipadala sa Ginoo kung diara ko sa balay manang Ginoo di na ko madlo total Ginoo ikaw may nagtudlo ining tanan. Di na ko mangita pag ngingon adto pa ko basta ang importante nga niya ako di sa balay sa Ginoo antud moabot ang panahon kay mao man atong gruni nga ilisan natong lawas in the twinkling of an eye. Unsa man ang gitawag og doctrine? The doctrine of Christ, principle the doctrine of Christ. Verse 2, of the doctrine of baptism. Muna karon dili na angay ta maghisgot og baptism. Tanan tao na baptismuhan naman. Ayaw lang mo pagpausab. Mo na ito isguta ron. Perfection na about. Dili na ng doctrine of baptism. Ikadua, the laying on hands. Kanang pagpamandong gani og kamot. Aba mo saning pagpamandong og kamot. Kanang mga crusade. Sa krusada, pandong nila pandong. Putog sa mutambong pandungan yun na. Naapa may dagang crusade ron. Dagang mga kauban na plano pa mag-crusade. And of the resurrection of the dead. Kanang resurrection of the dead, kanang mga Holy Week. Di ba na ay celebration of kanang resurrection of the dead? Nga puno daw si Kristo karon nabanhaw. Nabanhaw ron, sige lang gihapon. O kanang gitudlo lang gihapon nilang pagkabanaw ni Kristo. Nga hapit na mubalik sa Ginoo, banaw lang gihapon imong tudlo. Dapat, let us go into the perfection. That is the principle. Mana yung the doctrine of Christ. And of eternal judgment. Tudlo lang po ng eternal judgment. Simba mo, simba gid mo. Ingano man. Aron pag-abot sa eternal judgment, masipti na ka. Nga matod pa, bisan muna na, ingon pa din sa verse 3, and this will widow, ato ning buhaton, kung mahimo, if God permit. Kung itugot sa Ginoo, magwali ko, kung naaiwa na bautismuhan niya, o bautismuhan. Pero karon na may na bautismuhan ron. Kanang mga bata, halad na sila. Mana iyang gingon sa Ginoo ni Jesus Christ ha, paduulan ninyo ang mga bata kay ilaha ang gingharian sa langit. Ang problema lang nang kanang mga bata karon nga wa kabalo ang mga inahan nga ilaha na
Naiubang gani ang mga bata kay way sala bisag wa gani gipaduol sa Ginoo. Wat og langit. Ang iyahang giingon, paduulan ninyo kana, ayon ninyo babagi na kay ila ang gingharian sa langit. Nya kanang bata wa ni duol dia sa Ginoo. O bitaw ng kaninyo mga anak tuloy gyud na ka. Kung giun sa inyo pagsimba ang Ginoo, mo po na ilang buhaton sa simbahan. Dili na ingon ilahi na sila kay lahi. Usara ta dia sa Ginoo, nadal-a lang gyud na ninyo. Kaysa tinuod lang, mas iya pa ng langit kaysa imuha. Ha? Ang langit iyahan na, dili na inyuha. Katong mga bata nga ni Duol mo na ang mga bata, ibutang yun na ninyo sa simbahan at Domingo. Mo niya i-train na ninyo. Mo nang giingon nga sila, iya sa Ginoo na. Mo na yang giingon, if this we will do, kung kini atong buhaton, if God permit, kung i-permit sa Ginoo nga ikaw gikinahanglan gayon nimo magpabautismo kay wa gyud ka na bautismohan. Pero kung nabautismohan ka itong unang panahon, wa pa ka mahibaw, padayon na lang dito sa perfection. Kaya nga naman, naay magtudo ninyo, aron mahimpit mo. Mawabit na ng gitudo at mo, aron mahimpit mo. Nga mga natin pa niya, not laying again the foundation of repentance. Dili ta magpabilin anang gitawag o kanang sa sinugdanan lang, mag-nulsol daw kuno ita. Dugay ra man ta nag-ginulsol, di ba? Di na ta dapat magpakasala, kay aron dili na ta mag-ginulsol. Diyan na nato na gusto diya sa Ginoo nga diin ng kanhi Apostol Pablo mahimpit gyud ka. Ang 1 Corinthians nagingon siya sa chapter 3 verse 1 to 3. And I, brethren, could not speak unto you as an spiritual, but as unto a carnal, even as unto a babes in Christ. Namatod pa kaniya. Og ako mga igsoon, dili ko makasulti ninyo ngadto ingon nga spiritual ba kanang espirituanon. But as unto carnal, ngano man, even as unto a babes in Christ. Ingon nga kamo gayud bata pa. Ya kang Kristo Jesus. Verse 2. I have fed you with milk and not with meat. For hitherto ye were not able to bear it. Kaya nga naman, dili pa man ninyo ni kaya gayod pagdala. Neither, yet now are ye able. Nga diin karon dili pa ninyo mahimo. Sa verse 3, for ye are yet carnal. Kay kamo kalibutanon pamanggod. For whereas there is among you envying and strife and division, are ye not carnal and walk as them? Nga matod pa niya, kay kamo manggod, kanang kalibutanon pa. Kay kung doon naman gani, daya kaninyo kanang pagkasina o pagkapait o pagkabahin-bahin, di ba mo kalibutanon mo? Ana, naglakaw mo ana, as kalibutanon mo, bito nang dapat sa simbahan, wala tayo pagkabahin-bahin. Ikaw hinungdan yun yung pulong nga dili tumanon mo, nang yung kitantanan mo ay mutuman. Ang gusto sa Ginoo, one mind ka, one spirit. Kanya, kung di mo to, ako nagsulti, awa ko'y mahimo, basta akong gisulti mo ni. Wala nga si Apostol Pablo, niabot ang panahon nga dili sila isdutan og meat. Kaya nga mga karnal man, wala nga kung kita karnal, mo bita na ako, nagtuo man ko nga kita dili na karnal, mo nang solid food ang sulti mo pa ni Apostol Pablo. Pero para sa mga karnal, mo nang makita ning mga kasimbahan, ning unana lang gyapon ang ilang gipang tudlo, because mga karnal, because they are babes in Christ, na day bata pa diya kang Kristo Jesus, no? Ingon pa niya din sa Hebrews chapter 5 verse 13. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. Amo na ang gingon diay kanang babes in Christ, kanang walay mga skillful, kanang wa kabalubong sa righteousness. Kuna hamtod na pagbalik sa Ginoo, wa ka kabaw sa righteousness. Muna gitawag unskillful. Wabi tayo nungdan sa Ephesians chapter 4 verse 20. But ye have not to learn Christ. Wapagyud mo nakakaton kang Kristo ingon pa ni Apostol Pablo.
Ayaw ina nga kakita nakakatko na kung kinsa may nagtudlo nato mo bitaw to akong gingon nga kinita ng butang nisulat na ni may tabo gyud ni mo na nga manikamot gyud ta nga di mo adto ta sa perfection sa Ginoo. Kanang pagkahimpit ba mo nang importante nga magisgot ta og abot anang pagkahimpit mo nang karon kay balo na mo kinsa to gitaga acknowledge katong nag-desire as a babes kanang wind ba kanang gilutas gyud siya nga ang mga bata nga gipanglutas na gusto gyud na ana mo na nga aron kita mahingpit mo nang mugruta dili lang kay sa milk although nga milk atwa nag-desire tag milk aron mugruta diya sa grace and the knowledge of God mo na magtuon ta about anang gitawag og perfection nga doon nagipagkahimpit ang tao gusto ba mo mahingpit mo na kung dili ka mahingpit wa kay mahimo gayud. O bitaw na nga importante nga muadto gyud ta sa pagkahimpit sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mo na magisgot na pud sa pagkahimpit. Kaya nga naman apa man kay time ang Ginoo wa pa man mubalik. O bitaw na karon ako mingon ninyo nga ayaw gyud niyo say pa ang kaybalo. Ayaw ninyo i-reject ang kaybalo kay kini tanan mga pulong sa Ginoo. Mo ni ang gitawag og pangalan sa Ginoo nga aangay nato may bawan kung si Moses nangutana kinsa man ka aron ako isulti sa ila. Kung sa tubag sa Ginoo, I am who I am. Ambot pasabot ana, pulong ba pulong. Mo nagingon sa Revelation katong kuan daw to gibalot og kanang gitawag og lampin. Mao katong pulong. Kato si Jesus Christ gibalot og lampin, mao daw tong pulong. Mao na nga si Jesus Christ gisulti mismo niya nga ang pulong na himong unod nga mao na siya. Mao na kaning mga pulong mao si Jesus Christ nga mo comfort na to mo nang kinahanglan mahibaw kita sa kaybalo sa pangalagan ni pero aron dito mahadlok inibalik ug naa may magaling mahitabo ang gingon sa pulong sa Ginoo kay nanasayo na to sa matong baton paningkamot lang gyud mo ganhi dinhi matag Domingo hangtod iyang ibubog yun na ang gitawag og in the twinkling of an eye nga mailisan yun ni mo man atong tuyo diri mailisan lang mo man atong groaning ingon sa 1 Corinthians chapter 5 for our groaning nga kita gayod ma-cloth dili ma-uncloth sininaan ta ba nga diin kini atong lawas nga madunot sininaan mig lawas nga di madunot in the twinkling of an eye mo na ang mystery of His will sana ka mystery of His will mo na magisgot pa ta ang mga will nga mahimutang perfect sa Ginoo kay ngano man abi nimo sa tinuod lang ingon pa dito ni Jesus kay gisulat ni Peter volumes of books that written nga pagbuhat sa will sa Ginoo daghan pa daw mga will sa Ginoo nga wa nabuhat sa tao mo nang giingon niya nga kanahanglan nga ato paggabuhaton kanang will of God mo na atong isgutan na pod sa sunod sa atong pagbalik about anang kabubutong sa Ginoo nindot kang tanan samtang ta magtapos